Yan na po ta mga gisunan sa atong panag-uban nini nga tungura. So padayon kita sa ato ang pagisgot-isgot kabahin sa pito ka mga pulong nga naluwatan sa atong Ginoong Hesukristo samtang tuwa siya nagabitay sa krus sa Kalbaryo. So nina kita sa ikaupat nga pulong nga gisulti sa atong Ginoo nga matud pa diha sa Mateo 27:46 ang pulong sa Dios nagaingon, Ili, ili, lama sabaktani. Sa Bisaya pa mga gisunan, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Or, my God, why have you forsaken me? So, mana siya ang na bungat sa baba ni Ginoong Hesukristo sa dihang nagbitay siya sa krus. Usa sa pito mga kaigsunan. So doon na ba na importansya nganong nabungat kinis atong Ginoong Hesus. So ang tubag niya na mga igsuon dako kay na siya og importansya diri sa atong pagtuo sa atong kinabuhi isip mga Kristohanon. So diha sa iyang gingon matud pa ili lama sabaktani. So Dios ko nganong gibiyaan mo ako. So makita nato na siya sa gingon pud ni David diha sa iyang salmo nga samang pulong nga iyang luwatan. Sometimes ang tao sa iyang pagkatawhanon makaingon siya nga ngadto sa Dios nganong gibiyaan mo ako. No? So nganong nahitabo man ni siya nga nakasulti man ang tao sa Dios o bisan ang anak sa Dios iha kini nga gisulti. So tungod kay ining tungura mga kaigsunan, nagtan-aw ang amahan sa langit nga ang iyang bugtong anak nagapasakit o niya nagatubos sa kasalanan sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Pero tingali sa tawhanong bahin makaingon gyud ang tao, makaingon si Jesus Christ nga nganong gibiyaan siya sa amahan. Or maybe nakita gid niya diha sa espirituhanong bahin nga gitalikdan siya sa Dios. So ang rason ni ana mga kaigsunan tungod kay dili kaako ang amahan nga magtan-aw nga ang iyahang anak maoy nahanukan, maoy nagapas-an sa tanang mga kasalanan nga nahimong nabunagan siya sa tanang or nadakdakan sa tanang kasalanan sa tibuok kalibutan. So siyempre ika ba na may amahan nga magtanaw si mong anak nga maunay mahitabo, so makaingon ka nga murag talikdan gyud nimo, no? Tungod kay Dios siya na kung diin dili niya kaya nga akuhon ang mga sala sa mga katawhan. Pero tungod og alang sa kaluoy ug gugma nga iyang gipadayag sa kalibutan, iyang gitugutan nga mahitabo kadto siyang bugtong anak aron nga mahatagan og kasulbaran ang pagkalulong sa tao diha sa sala. So sa mubo nga higayon daw sa gitalikdan samahan ang anak kay aron nga matuman pod ang gingon sa kasulatan sa iyang pulong nga mao ang pagtubos sa mga katawhan sa mga kasalanan niini. So kung wala pa na buhatan ni Jesus Christ, sigurado gyud mga kaigsunan nga walay kaluwasan nga midangat sa kalibutan. Bisag unsaon ra bagig paningkamot sa tao, dili gid siya makahatag sa iyang kagalingon og kaluwasan tungod kay matud pas Biblia, pulong sa Dios nagaingon nga pakyas gyud ang tao. Dili kaya sa tao nga kabuton ang standard sa Dios. So makita na to nga ang gugma sa Dios nakigbabaw gyud niining tanan. Bisan ko na iyahang gitalikdan ang iyahang anak nini nga tungura, apan at the same time iyahang gipakita nga gipalabi niya nga talikdan niya ang iyang bugtong anak aron lang gyud nga maluwas ang daghan nga mga tao sa sala. Labi na
kung dawato nato si Kristo nga Ginoong manluluwas diri sa kinabuhi, matud pa sa matud pa sa Juan 1:12 nga sa tanan nga mituog misalig kaniya silang tanan gihatagan sa katungod nga mahimong anak sa Dios. So natuman kini diha kang Kristo Jesus. So ang sitwasyon nga gitalikdan sa amahan ng anak usa ka paagi nga matuman ang gitawag og saad sa Dios sa pagluwas sa iyahang mga katawhan. So magpasalamat ta nga bisag sakit alang sa tungbuhi nga Dios nga mahitabo kini siya apan gipalabi niya tungod sa iyang dakong gugma sa tanang mga katawhan sa kalibutan nga dili siya gusto nga dunay malaglag kundili nga ang tanan makadangat gayod sa kinabuhing walay katapusan. So again, diha nato makita ang pagkamaayos tungbuhi nga Dios ayang pagka gracious diri sa kinabuhi. So hinaot mga kaigsunan Dios mga kinabuhi, imuha siya nga dawaton nga Ginoong manluluwas si Ginoong Hesus kay wala nay lain nga paagi nga maluwas kita. Pinaagi lang gyud sa iyahang gihimo didto sa cross. Ang iyahang pagpasakit kay wala niya kini buhata, walay kaluwasan nga modangat sa tao. Bisag unsaon makasasala gyud ang tanan. Nalulong kita sa sala ug walay si bisan usa nga makahimo sa pagtubos sa iyang kaugalingon. Ug salamat sa Dios gipadala niya si Ginoong Hesus na tawo sama kanato aron nga kung kita mutuog mudawat kaniya ang iyang trabaho ato ang tuuhan maangko nato ang iyang grasya, ang kaluwasan nga makaangkon kita usab sa kinabuhing walay katapusan. Salamat mga kaigsunan sa imuhang pagtagad niining ato ang pagisgot-isgot karon. Hinaot nga doon na kay nakatunan og ayaw gid kalimti pagtuog pagdawat si Kristo diya sa mga kinabuhi. Kay mo na importante kaayo nga aron doon na kay assurance of salvation. So mao na siya ang atong pagisgot-isgot sa ikaapat nga pulong ili lama sa baktani. Atangi ang sunod natong pagisgot-isgot sa ikalima mga kaigsunan.